Seek control. Ang kabahin sa miagi, nakuyapan si Janice, ug nakulbaan ang tanan, kay basig na stress kini sa sigig dumdum or sigig huna-huna sa sakit ni Ramel. Samtang sa laing bahin ang kaguol nga gibati ni Ramel sa nahitabo ni Janice, napulihan og kalipay, kay nagsabak man diay ang babay, nga mao hinungdan nga nakuyapan kini. Samtang nananghid ang trabahante ni Alex, nga dili sa kini makareport sa ilaha, gumikan na ospital usab ang asawa ni ini. Og may desisyon si Alex nga kuhaon na lang si Misyo isip extra nga driver nila, samtang di pa makabalik ang ilang regular nga driver. Samtang unsa man ang paghitabo nga nagsunod nining atong sugilanon. Mga higala, aniya na ang ikaapat nga sumpay nining atong sugilanon, ang imong handumanan. Yayungan tang Tuhan, tumanintang gayud ang atong mga saan. Sagid man na may tabo na ako. Manghinaot ko nga panggaon ni mga itong anak ha. O gusto na ako nga kung mugawas na siya o kung lalaki man siya, i-convey ni mo ang pangalan niya sa duha po nato kangalan. Aron dili gid mawa ang gugma nato sa usag-usa. Haba, Janice, mahal ko kayo ikaw. O sa buhaton ko ang tanan nga magkakuyog pataog dugay nga panahon. Apan kung pagbuot na sa Ginoo nga kuhaon ang akong kinabuhi, dili pa kini ikaw niya, tungod siya ang mabubuhat sa tanan. Mahal ko kayo ikaw, Janice. Okay, mahal. May isang sakit. Pero kinahanglan. Hindi magpanipalong hapon sa isang taon. Mabot siya ng hikit na mabiyak mo sa KC. Excuse ang mga anak. Relax lang. Magluto ako. Atong makaon. Oh, hindi pa. Kanang kang sa sa gawas. Kinuot ko. Papa Alex! Papa Alex! Papa Alex! Ano pa? Ano pang nanawag man ka sa imong amahan, Janice? Mama, kanang kayo nag-park sa gawas. Kang manunod ka na. Na tinod siya. Ako nang bahala niya, Tinay. Hala, Janice, padayon sa imong mga buluhaton. Ako nang bahala aning tawhana. Ako na ang makigusay niya. Nasayod ko nga mangutana gid kini siya kung anong si Ramil ang nabana sa atong anak. Mayong adlaw, Tito Alex. Salamat kay aniya ka. Dili ba ka busy karon, Tito Alex? Dili man. Na ako'y tuyo nimo. 5:30 p.m. Nga hatagan ko nimo sa panahon og higayon. Nga magstorya tang duha. Tito Alex, Unsa man kanay gusto nimo isulti nako, Manol? Kung parte ni Janice o ni Ramel ang imong gusto sa taon nga hinako, sultihan ko ikaw, kasal na si Janice o si Ramel. Tulo ka buwan na ang milabay, gikan kikasal ang duha. Usa, mahimo ba, Manolo?
ayaw ug sa muka ang akong anak. Kay malipayon siya sa iyang bana karon. Mahimo ba? Ginoo ko. Makadahot ba ka si Manolo? Ang kulbaan ko sa pag-istoryahin nila ni Papa Alex ta. Uy. Nagkatuog na ni si Mahal. Hindi lang ako siya tukahon. Gusto ko, lilion ako sila si Papa. O si Manolo nga nag-istoryahin sa kawas. Malili ko sa bintana. Kaisog sa namin Manolo. Ngayon sasuko kay siya ni Papa Alex. Diyos ko. Ay, hindi magiging siya makatawad. Hindi ka siya ang gipitik sa kong kasing-kasing. Ay, kaisog na bagay ng tawhana. Wala kini siya gikadlukan. Dili lang ko magawas. Gating duulon ko niya. Anya magamata si Mahal ako. Huwag mag-uul siya. Hindi ko gustong mag-uul si Mahal. Kinabi siya sakit. Sakit na. Huwag siya kayuhan. Oh. Tuan na. Gilakaw niya si Manolo. Pero si Papa Alex, may kawasigit. Huwag may sakay sa yan sa kinan. Asa ka na siya padulong? Oh, uy. Niring mo na nga akong phone. Nagani kay ako ng silent na. Ako to pagod, be. Hello? Hello, Beth. Oh, kinsa ni? Hey, what's up, Beth? Wala ka ba kaya ko? Oh, Bridget? Yes, I am. Hinawad na pa na ko sa Pilipinas. Oh, mao ba? Oh, Beth. Kinablagyan ako. Ginibalik na usab si Manolo. Nga magsamok-samok nimo. Bante lang gina siya na kung tawhanan na. Dili ako magkatugot na samukon kaniya pag-ayo, Beth. Kung totoo sila, kinalang kami ang makadayo ni Manolo. Tumid kay. Elementary pa lang ta. Kinahanap ko niya, Beth. Mao ba, Beth? Sige. Doon sa padulo sila balay. Gikat natin siya sa balay. Mag-isog ka siya, Beth. Yung kalado ka niya, Beth. Ako ang may pahanin ng tawhana. Okay, bye. Ay, kinuog ko. Nakikita gid ko nimo personal diri iyo. Labaw nga mikuyog ko nimo diri sa imong balay. Tungod mas gusto nako nga magkistoryahanay kitang duha, Manolo. Gusto nako nga hangyoon ka nga ayaw na tawag sa muka nga akong anak. Kauban si Ramil. Kay kasal na silang duha. Nasayod ko nga nahigugma ka sa akong anak. Kung tinuod ka nga nahigugma ni Janice, imo na lang siya ipaubaya sa kung kinsa man ang tao ngayong gimahal karon. Mahimo ba nimo ang akong hangyo, Manolo? Maluoy taon ka sa akong anak. Dili ko gusto nga mag-uul siya o kung tinud-anay ang imong pagbati nga duniya, ihatag na lang niya ang iyang kagawasan kung gusto nimo nga malipay siya. Sa ingon ana ra kasayon, Tito Alex. Ingon ana lang kasayon. Nagtuo ba ka, Tito, nga ako madawat sa ingon ana ra kasayon? Ang imo gibuhat
But, okay ra. Okay ra, Tito Alex. Siguro, na ay kaayo sa maong lalaki. Kung anong gipili gyud nimo siya alang kay Janice. Okay lang. Okay lang, Tito Alex. Sige. Lakaw na, Tito. Lakaw na. Ug pasagdi ko din. Pasagdi ko nga mag-inusara. Pasagdi ko, Tito Alex. Igo na lang ko sa paghandom sa imong anak. Igo na lang ko sa paghandom sa imong anak. Sige. Basta mo lang kini nga kumasulti nimo. Ayaw nagyudog sa muka pa ang akong anak. Mahal ni Janice ug ni Ramil ang usag-usa. Busa, ayaw na silang hilab, di ba? Diha ka na. Tuwa na si Tito Alex. Unsaon ko man, di ko kapugngan ng akong kaugalingon. Nasingkahan ako siya. Pero, naibalo ko. Nga nakasabot siya. Busa karon. Ganahan kong lumsan una ang akong kaugalingon. Pinaagi sa bino. Wala din si Misyo. Napakoy gipahikutar niya. Nag-inusara lang ko diri. Sige lang, hapit naman gabi. Lumsan ko una ang akong kaugalingon pinaagi sa bino. Mag-inom ko. Bisan pa man nga nag-inusara ko diri sa akong mansyon. Muinom ko. Ganahan ko nga mahubog. Kay basin pa lang sa akong pagmata. Kaslon nami ni Janice. Janice. Bisan aduna na'y nakauna nako diha sa imong pagkababay. Apan, ganahan gihapon ko nga matilawan kanang imo pagkababay, Janice. Oh, Janice. Pero mainom yun ako. Mainom ko. Hangtod nga mahubog kog taman. Karon parang gani. Murag gibati na nako. Nga anam-anam nang gibunlot sa yuta ang akong kinabuhi. Tungod sa kaluya sa akong gibati, dili na gyud nako makita ang akong anak. Labaw nang dili na nako magakos. Ang akong mahal, Diyos ko. Pasaylo at taon ko sa tanang pag-uwang nako nga nahimo. Sa tanang kasipanan nga akong nabuhat, pasaylo at taon ko. Ginoo, andam nako nga imong kuhaon. Andam na ko nga mubiya sa akong mahal. Andam na ko, Ginoo ko.
Iya, Janice. Nakita ba nimo si Ramil? Murag seryoso kaayo siya. Layo sa iyang mga panglantaw. Apan bisan pa man sa iyang kalig-on nga gipakita, mahalata ra gid gihapon nga nag-anam nagkaluya ang iyang lawas. Makaluluoy kayo himong bana, Janice. Busa, ihatag yun niya ang tanan nimong panahon, anak. Dili ko musugot nga maguba ang inyong relasyon tungod lang ni Manolo. Naluoy ko niya, ninyong duha. Naluoy ko ninyong duha, Janice. Igo ka lang ba sa pagpato sa imong mga luha? Dili lang ba nimo duulon ang imong bana? Kaganina pa man day ko diri ako nakita, iyo. Pa? Unsa may problema? Nganong nilayo ka man kayo panglantaw? Nga lang ko'y gihuna-una. Ang kabahin ba sa imong sakit? Normal man na siguro pa nga maghuna-una ko. Kabahin sa akong sakit. O nag-anam ng kaluyang imong lawas? Ramil, bisag dili ka pa musulti. Apan mabasa ug makita sa imong mga lihok nga nagkaanam na gyud ug kaluya ang imong lawas. Mahimo ko mang pugnan papan. Wow ka nang tinuod. Ubi nimo, naluoy ko sa inyong relasyon. Tungod lang sa maong sakit, magkabuwag ka mong duha. Magkabuwag man kami pa, panalipay na ko. Tugod na tuman yun ang akong damgo. Nga si Janice, mo'y akong masawa. Ramil, Ana-ana, na-arrange na gid na kung among mga kamit ni Mahal. Lord, nagkalaya na gid si Mahal. Oh. Ay, apan niyo man din ang gihatag na ako itong pag-elementary. Itong giaway ko sa akong classmates. Gibing ako sa akong timusog ni Mahalda. I-play ni na ako, be. Now and forever. Mahal. Saan ko man kapagdawat ang tanan kong abot ng gitaan ng akong gikahadlong kay. Baby, abit na nato mabiya sa daddy. Tingali, mubiyan na siya nato sa di makamataw. Oh. Human naman na silang tama si Papa. Mahal,
Dali, mahal. Atong paminawon ang kitang naon forever. Dali. Duol na ko, mahal. Pasaylo ako, mahal. Kung dili na ako matuman, ang akong isaad, ninyong duha ni baby, og labaw na ninyo. Nga dili yun, matuman nga. Sugod karon hangtod sa katapusan, ako ang imong makauban. Pasaylo ako, mahal. Nga dili yun ko makatuman sa tanan nga akong gisaad nimo. Apan sayod ka. Sayod ka. Ug ang Diyos sa langit. Nga ikaw, ug ikaw ragyat. Hangtod sa katapusang tipid sa akong kasing-kasing. Kung pwede palang magtaang yun na itong sikat, mahal. Gakawa o niya kayo magsakay. Manadili ka mawala na mo ni baby. Pero Pili, ginangan yun na itong dawaton na kung sa may mahitabo, bisan sakit. Bisan sakit, mahal. Di man ilang. Unta. Kung hatagan lang gano'n ingon anak kataas, ang atong panag-uban, ikalipay yun ako. Apan pwede rin man lang kutob ang atong kapalaran. Luag sa kasing-kasing nga ato kining dawaton. Mahal. Apan ti man ilang. Bisan pa man sa tanan. Bisan pa man nga dili na ako matuman ang ako mga saad nimo. Hangtod sa kahangturan, ako ang imong man. Apan, magpabilin ug magpabilin gud ka diri sulod sa akong kasing-kasing. Mahal. Parehas ta, mahal. Ikaw na po ang ginasarang hamil sa akong kasing-kasing. Sige na, mahal. Mga ano ta kinakaindan na sa mga sa ating pag... Alay na mo daw. Yes, mami. Manihapon na. Salamat. Salamat kayo, ma. Si Papa Alex. Kilakaw man to. Amot. Asa to siya. Alik na mo. Alik, mahal. Agagon di ka. Salamat. Hinay lang, ha? Hinay lang. Salamat, mahal. I'd only known you were there all the time. All this time. Ramil, gikuratan man ko sa imong pagduaw din niya ko. Ali, lingkod una dire. Salamat. Kajot lang kay makuha lang ko sa atong mainom nga duha. Dili na lang magago-ago, tol. Importante kayo kining akong tuyo nimo. Kamasulog unsa sayang na mo. Nga naman, Ramil. Siguro naguna-una gid ka nga taas pa ang mga adlaw ug panahon aron mangkita pa kita pag-usap. Apan ako dili na ko makahawat sa maong adlaw nga moadto ka. Dosa ako na lang ang mianhin nimo. Unsay but mong ipasabot? Ramil, higala ko. Nasayod ko nga dool na lang ang pag-iabot sa adlaw nga mabiyahe ko. Og gibati na nako kini. Mihila ka og manong ingon ka naman ang
ang imong gipanulti, Ramil. Troy, nasayod ko. Duol na lang ang adlaw. Busa. Ni ako aron hangyoon kapag usab. Sa akong gihangyo nimo sa miagi natong panagistorya. Higala, wala ko malimot bahin niya na. Apan, dili. Dili, Ramil. Dili. Mao ka na ang tinuod. Higala. Bisan ako, gusto pa na akong pugnan. Nga mudugay pa ang ako kinabuhi. Aron maabdan ko pa ang among anak. Apan bisag unsahon ako. Dili og dili na gid nako kinipugnan pa. Kay nagkaanam na. Nag-anam nagkasawa pa ang akong kinabuhi. Nasayod ko. Nga nasakripisyo ka rining tanan. Apan ikaw lang ang tinud-anay nga higala nga akong kabilinan sa akong mahal. Ramil. Makalaong ba ko? Oo, Ramil. Laom yung saligi ka na. Apan dili pa ka mawala. Higala ko. Dili pa ikaw mawala. Gusto kong pugan kining tanan. Apan wa na'y mahimo. Wa na'y mahimo bisan pa ang mga tampal. Lauman ako kining tanan. Akong higala. Ug salamat kaayo. Ni parang siya. Adios. Ramil, ayaw na paglakaw. Ayaw na paglakaw, Ramil. Adto na ko higala. Ug salamat kaayo. Salamat. Ramil. Dili, wala na siya maminaw. Pinhina ko. Nakita na ko nga nagistoryahe ka mo ni Ramil. Troy, Tito Alex. unsa ba ang inyong gipanagsultihan? Nga murag ka seryoso magid ninyo sa usag-usa nga nagsulti. Tito Alex. Nanuguntugod na si Ramil. Unsa? O dili ko kini madawat, Tito Alex. Dili ko kini madawat. Bisan kami dili namo madawat. Ang tibok namong pamilya nag-uol gyud sa posibleng mahitabuon niya ni Ramil. Apan wa na kitay mahimo, Troy. Gawas sa pagdawat na lang sa kamatuoran Nga mubiya gyud nato si Ramil. Tito, dili. Dili ko kini madawat. Ug nasayod ba ikaw? Nga doon na pa'y gisulti o gitukon si Ramil din hina, Tito. Unsa? Unsa pa gipanulti ni Ramil diha nimo? Mahitungod kini sa inyong anak nga si Janice. Kay nga naman di ay si Janice. Tito Alex, tug-anan ka na ako sa tinuuray kong gimbati alang ni Janice. Tito, Padayon, iho. hinaot, imo kong masabtan sa akong isulti dinaan mo, Tito. Unsay buot nimong ipasabot? Tito Alex, gigugma ko ang inyong anak nga si Janice. Ginoo ko. Ug ikaw pa ang gibinlan ni Ramil niya. Mao ka na, Tito Alex. Madawat ba ka kini sa akong anak? Ako nga mituman sa mga saad namo ni Ramil. Wa ko'y pagsupak. Tugod mao kini ang iyang hangyo. Dinha nimo. Apan ambot si Janice kung iya bang pulihan si Ramil sa iyang kasing-kasing sa panahon nga wa na kini. Ambot.
Mausap ka na ang pangutana nga. Ginuurang sa'yo, Tito Alex. Magampo lang kita nga. Maugi lang kining tanan, iyo. Ugi ampo lang nato nga unta. Hatagan pa og taas-taas nga lugway ang kinabuhi ni Ramil. Hinaot pa unta, Tito Alex. Hinaot pa unta.